Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Bisayang Mambabalak. So, wow, in fairness, it's my first time nga nag-vlog ko, right? So, lahira gyud mabuhat na to sa quarantine sa kanang ganing wala nimo buhata sa una pero karon gibuhat na nimo sama ra og wala ti kahigugmaan sa una pero karon love na ti ko. Chor. Dili bitaw. So karon grabe gyud. So wala pa sad ko nag-post og mga balak nako or mga spoken poetry nga among gipanghimo ni Mark Noel Taladro. So karon kay nag first vlog sa ako para sa katong post nako nga tanong mo, sagot ko. So, at least remember for those people who comment my post, I am so sorry nga Dugay jud kayo natubag. but now, I made the video dayon. Nahimo na nako. So, I hope matubag na ako og unta nga before anything else, don't forget to like, share, and subscribe this video for more videos and also for those people nga makahatag og content para sa next vlog is you are free to comment and PM me, okay? So, let's start! So, here's the first question from Mercy Abangan. So, shout out, hello Miga, I miss you. So, the first question is, or iyang pangutana is, nganong ang mga lalaki may lang jud na sa una tanan? Do, sabuan mo. Nganong ang mga lalaki may lang jud sa una tanan? Sa una lang ang care, sa una lang ang effort, and etc. Nganong mausab man, or nganong mausab pa man magkadugayan? Mga laki, ngano daw? Baga ninyo. Ngano. Bitaw. Bitaw sa no? Nganong mga lalaki may lang sa kinaunahan? Ako sad, galibog sa ko kay siya kay joke. Bitaw. Siguro people change, di ba? Wa ta kahibaw sa panahon kung unsay mahitabo nato kay sa atong journey sa atong kinabuhi na aman joy maabot na ay mabag-o. So siguro choice nila nga magbag-o kay kung choice nimo nga or ikaw gyud na or imong barugan nga kung unsa imong gipakita sa una imong barugan nga ako ni ikaw jud na di kay kana mga tao nga ingon ana. So di sa ta ka blame nila kay wa pud ta kahibaw nga nasa sila yung mga realization sa ilang kinabuhi, di ba? So maura to. So thank you, Mercy Abangan. Second question. Unsaon pag-move on kung ang imong gusto, imong silingan? Wow, my God. Unsaon pag-move on kung imong gusto, imong silingan? So, natubag naman ako ato, but gapil gihapon ako because it's part of 10 questions. So, from Christine. Nganong sa kadako sa kalibutan, silingan man gyud imong naibgan. Dili pwedeng deadline. Di. Bitaw no. Siguro tungod ni quarantine o kanang wala na kay gawas-gawas ang imong nakita inyo mga silingan na lang. Charot, joke. So, Christine, nara gyud na sa atong kaugalingon kung kinahanta mag-move on og dili. Ang mga tao mutabang ra gyud na sama sa akong gistorya nimo ato, mutabang ra sila og istorya, pero the decision is sa ato jong kaugalingon. So, thank you so much. Ika na ginahanda. So, third question from Janja Narido. Shout out Janja Narido. Nganong akong mga ex-girlfriend, I mean mga nauyab na ko sa una, sure. Guwapo best. Mga. Sana all daghan. Nganong akong mga ex-girlfriend, I mean nga nauyab na ako sa una, sa kinaunahan raman tarong, sa kinaunahan ra seryoso kadugayan kay mabugnaw man. Kabaw na kung ano. Sige ni siya giinom og ice. Joke. Haha, tawa mo ba tawa? Di ka makatawa? Joke. Bitaw, di ba, ang unang pangutana ni Mercy kay ngano daw ang mga laki may lang sa kinaunahan. Ang pangutana ni Janjan, ngano daw ang mga babae or sa iyang nauyab kay kinaunahan ra daw yung nga nindot. So, dili na to nakita.
parihara ta tanan. Mababay o malalaki man ka, parihara ta. Naara gyud na sa atong kaugalingon kung ganahan ka magbago or mausab jud ka sa imong kaugalingon. Choice ra gyud na siya kay ngano kitay nagdala sa ato ang kaugalingon. So, Janjan Narido, thank you so much for that. Next is, kani kay murag dili kay ko karilit pa ani kay yun na daga pa ta daga. Pero now murag minyo. My God. So, from Pretty Pic. So, actually, he is my kaliwat. So, hi, kumusta? Take care, labi na sa imong anak and unta magpadayon lagi hapon ka as sa imong kinabuhi nga as minyo. Okay? So, ang iyang pangutana is iyang pangutana. Sa una, uyab pa, sweet kaayo. Oh, di ba? Basta uyab daw, sweet kaayo. Kamay. Taparan pa para way mutugdon nga lamok. Diba? Galing yung mga lalaki. Iba. Pero sa naminyo na mawala or nawala naman, pwede ba mabalik ang kagahapon? Oh, lalaki. Pwede bang ibalik ang kahapon? Charot, bati ang tingog. Bye! Dibitaw, no? Mao sa di akong usa sa kahadlukan. Nganong wala jud ko nagminyo. Charot, minyo ako nga kabata pa nako. Dibitaw. Wala pa sad, tas wala pa sad jud ko nag-uyab-uyab sad. Wow, wala. Wa koy uyab. Ngano di unsay kalahian sa minyo o ulitaw pa. Nganong mausab man mo? Diba, kung unsa ang inyong gisugdan, unta inyong padayonon sa kaminyoon. Diba, much more unta kay. Sa uya pa mo kamurang duha pero pag abot nga na minyo na ka, diba na makita na nimo imong liwat, makita na nimo imong asawa. Dili na nimo siya uyab kung dili imo nagyong asawa. So, dako jud kayo nang kalipay unta dili kay sa una inyong ampingan pero inigminyo na inyo na singkasingkahan. Wala ba mo kahibaw sa kasakit nga among mahiaguman sa mga storya nga sakit? Nibalik na sa si Inday. Bitaw no? Unta mga lalaki, ayaw mo kausab ha? Kung magminyo mo, edi kung unsa mo sa una, amo sa una. Dungog mo manok. Tagan kay mig manok diri pero dili ang mukha silingan na siya. So, Pretty Pics, unta, siguro storyaan lang sad sa imuhang bana or magsinabtan na lang yun mong duha nga ngano, unsay problema nganong nausab ka. Okay? Medyo dili pa kay ko ka-relate kay ko pawang ko na minyo. Pero hopefully kung ako maminyo dili sa dinana akong bana. Kisay banahonon dira. Charot. kisay banahonon dira. So next is insik nga purdoy. Kaling. Sa totoo yung pangan, insik nga purdoy. So, wow. Insik pero purdoy. Nganong manghilabot man, kung mutanaw lang di ay. Nganong manghilabot man, kung mutanaw lang di ay. Buot pasabot, himantayo ni yung mga gipangutan na goro. Pero, depende na sa goro. Nganong manghilabot man daw. Mutanaw lang di ay. Ay, bisag ginahan yung ka nga. Kuan? Kanang taw. So nganong manghilabot man, dili sad ta ka blame sa mga tao no. Dili jud malikayan kay sa kalibutan daghan jud kaayong mga kuan. Bisag wa hilabti masuya sa atoa, bisag wa hilabti siraan ta. Pero kabaw mo para masayod mo sa. Wa jud mo nakuha na inyong mga kabuang do. Wala gyud. Kamuray magkonsumisyon mauna mong kamatay. Mauna mong kamatay mong ayaw mo si panglabot sa inyong silingan. Unaha inyong kaugalingon, tagda inyong kaugalingon ayaw ang ubang tao. Mo ni ingon, panilig sa imong kaugalingon usa ka manilig sa laing tao. Nang ayahay lang sa taba. Ayaw lang nganong manglabot man kanako nga naa mo koy kaugalingon, naa sa kay kaugalingon, di ba? Next is Barrera BG. So ambot lang, iya ba jud kahaning pangan? Nganong kamong mga girls, bisa na namoy BF, boyfriend, mangita pa man mo og lain. Dong! Si pangutanan ni mo? Diretaw. Nganong kami? Kami? Di
taka lang ka. Depende depende. Nan si mga babae gud uban nga kana ganing ulo murag syempre bata pa ka, syempre ganahan pasag ka malingaw sa imong mga kabatan-unan. Hoy, as in, ang mga kabatan-unan karon lahi na jud kaayo sa una, tas depende raman gina sa babae gud, diba? Kung ganahan siya nga mag-timer siya, buot pa sa buot, dili pa na siya seryoso, dili pa na siya anda magminyo. It means ginahan siya og lingaw. Mauro jud na akong ingon ninyo nga ginahan og lingaw, pero kana mga tao nga stick to one, my god. Parehan ako ba? Stick to one pero way uyab. So stick to one mo na yung mga tao nga wala na yung mga paglantaw sa kinabuhi na joy goals sa life kaysa kanang mga uban nga kanang lingaw-lingaw ra sa jud na ila, pero maabot ra jud na siya sa punto nga moseryoso ra gihapon na yung wala pa lang jud ang time nga magseryoso ko, wala lang pa jud. So next is Alden Miligon Sumili. Alden Miligon Sumili. Tuya po nga niyo. So, ang iyang pangutana is, kani, mga babay. Nganong ang mga babayi, lain og batasan, og maabot ilang ginuo. Ha ha ha. Usa na ko ana. Kamu ba'y dugon, lalim ba? Sultian ta mo mga laki. Sultian ta mo. Kung dugon me, sakit kinas puso niya, magsurang-surang mo na mo. Ikaduha, sakit kinas batang, muramig mga anak. Walang gud mo nasayod good kay kamo, inyong kasakit tuli ra tuli. Kami pay mga anak. Pero usa mga anak kami pay So kami pa, tas naiuban sa mga babae nga lahi ang ilang mga symptoms kung dugon na padong or dugon na gid siya kay ako kay mudako akong mudako or musakit siya, pero dili lang siguro ako naka-experience ani sa uban siguro naka-experience pero musakit siya tas so gid akong pusoon. Ano mga lalaki ay jud surang-surang kung dugon me kay na ang among kasakit diri among ipagawas ninyo ya surang-surangon pa jud mi ninyo. Ha? Bitaw, sabda lang sa ninyo kay iniguman sa among dugo pwede ra man kay namo mga sweeton mo. Pwede na kayo kay wala duga. So last is from Marie Panganiban. Hoy. By the way, vlogger sa niya. So, grabe, lingaw sa kanya siya vlog. So, don't forget, i-subscribe sa ninyo siya, Marie Panganiban. So, iyang pangutana is, nganong tagaan pamanako, wrong. Nganong tagaan paman ko og motibo nga mubalik kung ang laki naa na di ay lain gi-entertain. Unya, inighuman, mahibong na lang ka nga naa di siya lain. Oh my God. Ano? Dua lang. Bitaw no? Ano judi ay? Part ba ninyo mga boys? Part ba ninyo nga patuyokon mi ninyo? Seryoso na ko. Di na ko mukatawa. Di na jud ko mukatawa. Part ba namo? Part ba ninyo nga atik-atikon ni usahay? Pero Marie Panganiban, di na lang ko musturya kay laboy ako sa imong ex. Basta I hope mag-move on na ka. Oh my God, kasama sa iyo. So Marie, PM na lang tika. Basin mo kasabahan ko nimo kung i-upload na ko dire. Pero anyways, thank you so much. Thank you so much sa mga don't forget to like, share, subscribe our YouTube channel. Bisayang Mangbabalak para sa mga bagong videos sa Baong Balak. Tas, sa mga request, thank you so much. Sa mga yango-ngo pod nga among gipangusal pang-post. Thank you so much. So again, this is Jeremy Baya Cabrera. Ang hugoterang putot apan cute. My God, nakalimot pa jud ko sa akong mustre. So, thank you so much. I love you.